Okay, nanapunta sa atong channel karon. So ang ato ding topic karon or ang atong i-discuss is kung asa ta magtanaw og news, then kung kana ba na news na impact sa market, o unsaon pagtan-aw kung pataas ba o pababa ang impact sa news. So mo na tong i-discuss karon, no? So sa pagtan-aw sa news, duha ka site ang akong nahibaw-an na tan-awanan, kaning investing.com o Forex Factory. So para sa ko ang i-recommend na ko is kaning investing.com, kay naay uban news na wala sa Forex Factory na naa sa kuan investing.com. So in short, kompleto ang news diri sa investing.com kumpara sa Forex Calendar. Pero di man siya ingon nagidautan ng Forex Calendar, no? Forex Factory. So namgi time nakatong itong niaging adlaw ba tato lagi ko nakatong niaging adlaw na tinga ko ni kusog ang USD nga. Pagtanaw na ko diri sa Forex Factory walay news. Pagtanaw na ko sa investing.com na day news sa USD, maupay pag labas gid sa news sa USD mao nang nikusog. So kada ato dili na ko magagamit aning guan Forex Factory, kanina na ako investing.com. So, okay, pag nanata diri sa investing.com, ang atong una buhaton is kani ang time zone na to. So sa 8 kani Manila, wala man siguro kung katong mga Bisaya na nasa gawas, so inyong time zone ninyong sit dira so diri sa ato is kaning Manila para mukuan sa atong oras. So nara na, no, kani 8:30 sa buntag, alas 10 sa buntag. Pag mulapas na gina siya kuan 1, maabot na siya 13, alas 2:14 kabalo na mo ana, no? Grade 6, grade 5 man na topic. Minus na inyong 12, so 14 minus 12, so alas 2 na sa hapon. So ana lang. Yang sunod niya tanawon is manantag tanaw sa oras. Ang sunod na to tanawon is ang kaning mga ulo sa kabaw. So kana ding ulo sa kabaw, no, pag tulo ka buok high volatility na siya. Pag duha lang moderate, pag isa low. So diri ta mag-focus sa kaning high gyud kay kusog i-check impact. So dili tanan high volatility na news, no, kay maka apekto sa market, kay nay uban na dili maka-apekto labi na tang mga speech, dili na sila maka-apekto. So unsaon na to panghibalo na kana na news maka-apekto siya. So dali lang na siya, no, click lang na ninyo. Okay, laki lang. So pag click ninyo na namoy mabasahan ani ngani kani sagaran news na ingani. Pag wala gay ngani, so dili na siya maka-apekto, no, kay kani diri man ka magbase kung maka-apekto ba siya dili. Kay kung ato ning basahon, a higher than expected reading should be taken as positive. So kung unsa daw resulta, posible mo positive, posible so maka-apekto gid siya, di ba? So diri po ka magbase kung pataas ba siya or pababa ang iyang resulta, bullish ba or bearish. So dali ra na siya, no. Ning basahon, a higher than expected reading should be taken as positive or bullish for the euro. So, for example, kung kani ang forecast nato mo na siya ang expected reading. So kung 0.8% ni siya diri nya kani 0.7 ang actual, so pasabot ani bearish siya. So pababa ang euro, no. Kung ang actual mas dako pa sa forecast, so kasaka ang euro.
sa kanina news sa dili tanan news na pagkuan dako ang actual compare sa forecast kay pasaka nay uban na misking dako ang actual ang iyang resulta is pababa ni noon. So sa kanilang inyo lang yung basahon, a higher than expected reading should be taken as positive. So kung mas dako daw ang actual kumpara sa kaning expected reading or kaning forecast, so mag bullish siya or positive kanang pasaka siya. So ana lang no. So kung mas gamay siya pareani, ang forecast is 0.8%, yang actual is 0.7%, so ang euro ani pababa. So ana lang pagtanaw no. Okay, balik ta. Ngita na mataglaing news. So kaning CNY industrial production complete. So a higher than expected reading should be taken as positive. So parihara gyapon no. So kani a higher than expected reading should be taken as positive or bullish. So kani ang forecast niya is -7 no. Kunya ang actual na nilugwa is -1 lang. So mas dako gyud siya no, mas dako ang nilugwa, mas dako ang actual. So bullish gyud ang CNY kumbaga pasaka siya. Okay, mas dako mo gyud ang -1 kumpara sa -7 no. Kay negative mo na to na siya utang. So imong utang na 1.1% o imong utang na 7.3%. So kung utang atong isgutan mas dako ni na utang. Pero kung atong isgutan is kanang balance na lang, so kani ang mas kuan gamay na lang na balance. So ana lang no. Gilibog na inog samot. Kabalo na mo ana ay grabe. Grabe gini magdili mo kabalo ana. Kabalo na mo asay mas dako ana nila. Kung asa tong mas duol sa positive na number mo tay mas dako ana siya. Kani layo naman siya sa positive na number. Kani kay duol naman ni sa positive number, so siya ang mas dako. Explain din. So kani ato ning kuanon, kani high volatility, so click na to ni ha. So kanina news sa makita ninyo wala tong higher than expected, so wala man to siya. So dili ni siya makapikto sa market no. Nya siya makapikto. So dili tanan kuan tanan tuloy ulo kay makapikto sa kuan market. So inyo lang gyapon ang ipang-click ng mga news para makabalo pud muna. Basing pahisabay ra mo sa news nya wa di mo kabalo asa padulong masunog ni inyong account. So ana lang no. Basta ang concept ra man ning news pag positive ang kuan, positive ang gawas or green ang actual. Sample kani green ang actual, so pasaka na siya. Pag pula ang actual, pababa na siya. Ana lang kadali. Lamday masayo no. So nga na lang na siya kadali. Pag green ang actual, pasaka siya. Pag pula, pababa siya. Pag kanang itom, so kana parihara na siya sa actual no. So dili kay na siya mulihok, ranging lang na siya. So, ingana lang no. Okay, so mao lang sa to sa karon. Daghang salamat.